Unom ka mga ospital sa tibuok Pilipinas ang gipaandam na sa Department of Health alang sa pagkuha og mga laboratory tests sa posibleng pasyente o mga pasyente sa Zika virus. Si Health Secretary Janet Garin niingon ato sa media conference kagahapon nga nangandam na sila batok sa virus sanglit adunay risgo tungod sa kadaghang lamok dinhi sa nasod ug mga silingang nasod sa Asia. Ang unom ka mga ospital mao ang Research Institute for Tropical Medicine, Baguio General Hospital sa Baguio City, Vicente Soto Hospital sa Cebu, Southern Philippines Medical Center sa Davao, Lung Center of the Philippines sa Quezon City ug San Lazaro Hospital sa Manila. Sigo ni Garin nga nag-una sa ilang listahan nga kinahanglang ipaubos sa test mao ang mga mabdus kinsa nakasinati ug mga simptomas sa Zika virus. Ang World Health Organization mideklarar na og public health emergency of international concern kalabot sa gisuspetsahang koneksyon sa Zika virus ug sa microcephaly. Kansang epekto mao ang depekto sa utok ug ang abnormal nga gidak-on sa mga ulo sa mga gihimugsong bata didto sa Brazil. Gingong ang mga inahan sa bata nakahiagom sa virus samtang nagmabdus pa sila. Matod sa DOH nga ang virus gikan sa mga lamok nga sama sa mga lamok nga nagdala og dengue, chikungunya ug yellow fever. Ang tawo nga adunay Zika virus makasinati og hilanat, rashes, joint pain, bilas o piskat, labad sa ulo ug pagsuka-suka. Giawag sa DOH ang publiko nga buhaton ng 4S batok sa virus, ang search and destroy mosquito breeding places, self-protection measures, seek early consultation for fever lasting more than 2 days, ug say yes to fogging kung aduna nay outbreaks sa lugar. Sa kasamtangan, wala pay bakuna o tambal alang sa Zika virus.